Ikaw ba naghindo sa imong matanong diha? Ay, Mrs. Serge. Ito sa syudad. Gusto ba ka na dungog? Miingon ba ito ka nga ito sa syudad si Serge? Nag-usap siya dito. Ay, ngita ko na to siyang tingos bawan. Kaya wa makontento nga. Igo lang na nanom din eh. Uy, mau ba? Unya, nakuha siya gastos yung magpauli adong tanan din eh. At doon naman siya mag-abot sa iyang apuhan. To abaya sa syudad ang iyang kaliwat. Kada katapusan sa buwan ra siya mapauli din eh. Uy, naunusam ang banaha, uy. Unusam to ni pagunahuna, uy. Di ba di siya mingaw ni mo? Dili tingali. Kay kalma raman kayo miingon nga. Hatagan siya kay kayon. Uy, di na maayo eh. Ang asawa, di kinabiyaan. Kinahanglan nga, sa presyo niyong bago pang nagtipon, di kinapalayan. Saan naman lang kung uhawan ko siyang gugma. Kabat. Asa ka, uy? Maghagot ko tubig kay ako ikaliko. Uy. Binuang niya, uy. Nga taong ikaw may maghagot ng tubig. Ikaw yung bit-bit ang nakong balde. Ay, binuang niya, uy. Ambil ang balde, be. O, paulit to sa inyo kay ako rin mong tubig dito. Ha? Ina, nakaw na. Naanad ay ka? Pili akong suhulanan ni mo. Suhol ka dyan. Sige na, ligo na. Oh, andam na ka. Ano siya ko ha? Kadilot. Ha? Ano sa man? Kuha pa yung tubig? Ay, gusto naman ni. Okay na ni. Sige. Salamat kaayo ha. Salamat na lang kay dili ka man ka mudawat sa akong isuhol ni mo. Mawala ko ikasulti mo ha, sila. Kung doon na kay kinanglan, niya gituhuan ni mo nga magatabang ko. Talgos palibot ha. Tawag ka lang ko. Kanina sa akong dibati nga. Nabugdawan ang akong lawas. Sila? Ay! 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 May gani kayo mong napugnan ang tuwalya. Oh. Magkahubo ang tako.